muabot ang kamatayon o human sa kamatayon mao ang paghukom. Hukman sa Dios ang tao. Nagpasabot kini higala nga human di ay sa atong kamatayon nga physical aduna pay lain nga kinabuhi. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Paminaw mo inday ha. Praise the Lord. Mana igsuon pamalandungi anang panghitabo sa ato ang palibot. Dili ka makaingon sa imong kaugalingon nga ako gusto pa kong mabuhi o taas nga panghigayon. Pero wala pa yata masayod sa atong ugma. Wala ka masayod unsay unahan nining atong kinabuhi. Aduna ako'y kaila, grabe niya ka health conscious. Mga sustansyado nga pagkaon ang iyang ginakaon, ga-exercise nga kada adlaw. Unya, karon suffer siya og balatian. Dili ta katuo kay grabe kalimpiada. Grabe siya buat iman sa kaugalingon. Pero nasakit gihapon siya higala. Muli pasabot nga wala sa ato ang paningkamot kayo ang ato ang gikinahanglan. Ang importante higala nga ang ato ang pagpaningkamot dili lang di ay sa atong kaugalingon nga physical. Katagan po din nato og panahon ang atong espirituhanon nga kinabuhi. Ang atong espirituhanon nga kinabuhi mauni kanunay na taligamaan sa atong pagpakabuhi dinhi sa kalibutan. Dali kay nato mataligamaan, makahit kalimot na rin ka magpasalamat sa Ginoo. Magpasalamat lang ka kung makadaog kas masyaw. Napamay masyaw ka ron. Pasalamat din ka sa Ginoo. Hallelujah. Pero sultian ko ikaw, kanang mga butanga, nga mga kahilian na atubangan sa Ginoo. Pero magpasalamat yapon ta. Unsa na ka sa mga butang matarong, higala.